Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon uban ni Sibi kini si Leo Lastimosa. Mo imbitar ninyo sa lagi edisyon sa atong sugilanon o karong hapuna naguluhan og mabdos. Ang pagmabdos usa sa labing importante nga bahin sa kinabuhi labi na sa panagtiayon na magtiayon nga dugay ng katuigan nga minyo unya nangandoy in taon nga dunay liwat. Finally, inigabot sa balita nga mabdos na ang asawa usag ginakaokasyon sa pagsaulong sa pamilya. Doon na say mga pagmabdos nga wa sa tukmang panahon. Either unwanted pregnancies, labi na kon doon ay mga komplikasyon sibno sa relasyon, doon ay mga pagmabdos sa wa pa maminyo ang mga hingtungdan. So karong hapuna doon na may duha ka sugilanon mahitungod sa pagmabdos. Ang unang sugilanon usa ka batan-on kaayo nga babae gida siyang inahan ngadto sa doktor diha sa usa sa mga doktor sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pahiling ang bata ngadto sa mga doktor, kung ang mga doktor nga mabdos man ni ma'am, adto ka sa kuan, give-refer siya o bigay ni nga doktor. Lucky man ang ubigay ni nga doktor. So niingon nga, Mrs. among tanaw sa unsa may gipamatian ng imong bata. Kay mulalis man ang inahan, dili ni mabdos ang akong anak. So pag-abot na nila dito sa Obigayni, sa Vicente Soto Memorial Medical Center, giingnan siya sa doktor, unsa man di gibati sa imong anak, Mrs. Nganong moingon man ka nga, anong imong ning gidadin, he? Ingon ang inahan, sus, dok, inigmata na sa iyong buntag, dok, maglain ang pamati ba? Kana bang mura siya og dunay anang gitawag ba nilang morning sickness unsa man pag binisaya kana bang ludanon siya inig kabuntag inig sa buntag unya mura siyang nidako ang bata nga 18 years old pa ang bata ang batanon mura siya og nidako. So nagduda sila nga sa may sakit ining bata nganong nya magluya sige lang og murag luspad ana ba murag di siya normal ang kay baskog kay ni bata 18 pagod. Kuan kayo ba kanang kiat unta kay ni bata kana bang. So niingon ang doktor, sige Mrs. atong eksaminon ang imong bata. So ang imong anak, hindi imong bata, 18 anyos naman. I-examine sa doktor, ingon ang doktor, Mrs. mabdos man ning imong anak. Ingon ang inahan, Dok, di ka na mahitabo nga mabdos, Dok. Kaya kana bata dok, relihiyoso, among pamilya dok, relihiyoso kayo. Ya kani bata dok, magsige ni kuyo na mong simba. Wa gid ni buwag na mo dok, wa gid ni manang mag-apil-apil ang mga kalihukan ni ingon ana dok, wa gid dok. Di gid ni tinuod nga, wa gid ni mahilabti kining among anak dok. Taas na kigistorya ang inahan nga di lagi ko numabdos ang iyang anak. Finally ang doktor, niingon na lang Mrs. Klarohon na itong istorya Mrs. Magpaputol, magdituhon sa doktor, magpaputol ko, Mrs. Kung immaculate conception ng imong anak. Kung nanam ko ni imong anak tungod sa lalang sa Espiritu Santo. So, napugos in taon ng inahan sa pag-angkon o nahugno kay sila. Ng ilang anak, na ilang giampingan pag-ayo, ilang gituuhan nga relihiyoso kaayo, sayo na intam kaayo na napusgay ang kadungganan. Sa motoy, usa sa mga pagmabdos na makapahugno sa pamilya. Karon baya, kung magmabdos ang mga batanon nga way bana, marag stigma para sa tibok pamilya. Unya, nasa uban, problema ng daan ang pagmabdos nga wa pamaminyo, musamot pagid ang problema kay pugson sa pagminyo. Kanabang, imbis wa pa sa panahon kay 18 anyos nag-eskwela pa ang babae o ang lalaki pugson pagminyo. Nya wa pa sila makasiguro kung andam na ba sila sa ilang mga responsibilidad isip magtiayon.
So mosamot hinungkad ako ang problema na apay bata mosamot ka komplikado ang kinabuhi. Na doon ko mga nailhan nga mga ginikanan bisag mamabdos ang ilang mga bata niya dili patukma ang panahon mo insisto sila si atong dawaton pagkatawo ang bata unya na mo pagminyo kung sakto na ang inyong pamuot kay kaluoy bata nga mahimo lang rason sa pinugsanay nga pagminyo unya mo komplikar na hinuon di na hinon mahitsura ang kinabuhi samot na hinuon ka problema sid sumutang atong unang sugilanon sa pagmabdos nga wa sa tukma nga panahon. Kining ikaduha tong sugilanon, medyo balitad sa unang sugilanon. Lain sa ning pasyente, pero dito ni siya sa sentro. Dito siya sa sentro sa usa sa mga lungsod dinis ato sa Sugbo. O ang pasyente ni presentar siya ko galingon nga dok, mabdos ko dok. Unsa may akong buhaton? Unsa ako pagpangandam dok para sa umaabot na akong anak. So pangutana siya sa midwife unya dayon gi-refer nga to sa doktora sa sentro nganong nagtuo man kami sis nga mabdos ka. So iyang giingon na hindi ka buntag dok lud-anon ko kanang di bisag unsa akong kanon dok di gyud nako mapabilin ba sa iyang lawas iyang yung ma-expel o niya mo na kuan dok lain jud ako paminaw dok murag ako jud paminaw mabdos jud ko dok. So may laing mga timaan misis nga nagtuo man ka mabdos ka. Ingon siya nga ni dako sa kodok. Murag na koy kuan dok na ilang kinabuhi nga akong nasa ako sa bakan. Kay di dako man sa kodok. Di man nimo akong normal nga gidakon. Unsa pa misis? Unsa pa may imong nabantayan? Ingon ang pasyente nga, dok makabati na ko og gamay kuan dok. Gamay lihok sa akong sabakan. Murag na nay kinabuhi dok nga nagpitik sa akong sabakan. So mo iyang mga timaan nga nakakumbinser niya nga mabdos siya. So ningon ang doktor, sige misis, ato siguroon naman ay kahimanan ang mga doktor nga kanang Doppler aron pag susi ba sa heartbeat sa bata. Kung doon na bata tinuod, mabatian naman ng heartbeat sa Doppler. So, susi lang Doppler ang pasyente, gamitan ng Doppler. Sige yun sa doktor, paano siya nabantayan? Kung agad ba, kung ang Doppler sa usahi gud, ipa makadetect, labi na og early part pa sa pregnancy ba? So, yung Dr. Mrs., wag man siya nabantayan na heartbeat or kining lihok pa sa bata. So, sa imong taguangkan. Pero maniguro ta misis, i-adto ka sa atong ospital, mag-ultrasound ka dito. Manay tawag sa ilang procedure, i-ultrasound ang pasyente. Pagsusi kon abdos bagid siya tinuod sip, ito yung gibati nga nung siya pang pagluod, ludon siya, ini kasi yung buntag, unya kining didako siya, doon siya mabantayan ng maraglihok na sa iyang tiyan. So, diadto siya sa ospital, schedule siya for ultrasound. Samtang nagpaabot sa resulta, naghinam-hinam gid ang pag-ayon ang inahan, ang babae nga pasyente. Nga nagpaabot ba nga mahibaw na gid finally ang iyang pagmabdos, ma-confirm ang iyang pagtuong nga mabdos siya. Pag basa na sa ultrasound, giingnan siya, misis, way bata sa suod, misis, sa imong tiyan. So, mao ba? Unsa man din akong gibati? Unsa man din ni? So, kuan na ba siya? Na-alarma na siya nga, siguro mo, patay na ng bata? Huwag mo kabantay? Misis, ato lang ka sa doktor. Pag-isulti lang ka sa doktor. So, forward ang iyang resulta nga to sa doktor nga nag-refer. So, itunaan sa doktor ang resulta sa ultrasound, wa mo gibata na nakita. Pero, nanong nanambok man ni pasyente? Nanong kay ilang kabalaka, kung dunay bata o niya way registro sa Doppler, tilig patay simbako ang bata. Wa na kinabuhi ang bata. Muto di na sila kabantay og
di na mo rehistro sa Doppler. So, tanaw sa doktor ang kaso. Eventually, nangutana siya sa mga kauban, nga mga eksperto, mga obigayni, mga obstetrician o gynecologist din sa Subo. Kung hibaw mo sa ilang nakaplagan, typical to nga kaso sa pseudocyesis or fake pregnancy. Yung pag-interview nila sa pasyente, ilang na-confirm. Now, di yun siya tinuod nga mabdos, nara siya hunahuna ang iyang pagmabdos. So, ilang nag-interview ang pasyente, doon ay boyfriend niya, ang boyfriend, murag, natabang ba ang ilang relasyon? Murag, wa na kayo magtagad sa pasyente. Gusto ang pasyente nga mahibalik ang nada pagtagad siyang boyfriend. So, murag, nangandoy na siya nga mababdos siya. Aron nga ang boyfriend mupalik og tagad niya, mupalik og katamis ang ilang relasyon. Sumutog murag usas mga rason, usas mga timaan ng fake pregnancy, mao nga ang pasyente mismo nag wishful thinking nga magmabdos siya. Unya nganong nidako man siya. Mao mo to iyang business nga mabdos siya kay nidako siya. So, tungod dahil siya ang wishful thinking nga mabdos siya, pikao na siya og daghan. Kay baka sa iyang una-una na may naglihok sa entiyan. So, mas daghan kaysa naandan ang iyang gikaon. Of course, nidako siya. O pagdako niya, ni samot siya kakumbinser nga mabdos siya. Unya, unsa man tong iyang pagkaludaanon, inig ka sa iyong buntag, iyang morning sickness. Kana ko nung sa, tungod sa iyong una-una, mag-una-una ganit kasi nga kaludon jud ka. Kana bang murag induce na to sa iyang thinking, sa iyang panguna-una nga mabdos siya. So nabalaka ang doktor unsa iyang reaksyon ba tiyalig ma-depressed, tiyalig mag-hysterical ang pasyente kay wa na ra ba niingon na siya mamalit na ko dok og mga gamit para sa bata kay ready na gid siya na magmabdos siya. Pero may man sa kayo mo explicar ang doktor, may kay niya pagkapasabot ang pasyente mausahay misis kana naatay panghuna-huna ba nga magmabdos na ta. Ang ato sang feeling murag mabdos na sa kita. Mura og usa mo ta ka kumbinser nga mabdos ta tungod sa atong panghuna-huna. So mao nay pipila sa mga tibaan sa fake pregnancy. Nga mo nahitabo atong ikaduha nga pasyente. Nakapahiyom na lang og gamay ang doktor nga nag-atiman niya tungod sa sunod nga pangutana sa pasyente. Nga dok, tabangin na lang ko dok unsaon nga maridos ang akong weight. Unsaon nga balik ko na ang yan. Daandar nga panglawas nga perti naman iyang tambuka tungod kay doble triple naman iyang kaon pangadam in taon siyang gituuhan nga anak nga diha na sa iyang taguangkan. Sumuni nagkalilain nga mga kaso sa pagmabdos o paghuna-huna sa pagmabdos nga mga talagsaon nga mga kaso nga niabot sa atensyon sa pipila nato ka mga health center. So ikaduha nato pasyente og sa Vicente Soto Memorial Medical Center atong una natong kaso na gihisgutan. Kamo, unsa may inyong talagsaon sang sugilanon sa pagmabdos? Kababayan-an, doon na ba mo'y talagsaon kasinatian sa dihang kamoy ng mabdos o kalalakinan, inyong mga asawa, inyong mga girlfriends, inyong mga kaparitihan, inyong mga kahigalaan, doon na ba mga komplikasyon simbako sa pagmabdos? Palihog i-share diya sa atong comment box ang inyong mga kasinatian. Kay para nako usa sa labing importante nga bahin sa kinabuhi mao ang paghimugso og bag-ong kinabuhi. Og bisan unsay atong kahimtang sa nasod karon makakita gani kag bata nga nahimugso, di lang tuyoon makaangkon ka og bag-ong paglaom sa mas maayong ugma. Tingali kining bataa dinhi sa makalisod nato karon, tingali kining bataa dula ni usanis mga makahatag og solusyon sa atong pait nga kahimtang karon nga bisag unsaon nato kuhuna-una maglisod ta sa paglingkawas. O tingali kining bataa mahimo ning kabahin sa henerasyon na finally makakita makahatag og kinutuban sa atong way kinutuban nga pagpanaog-daog, pagpahimos, pagpanamastamas, ang mga dagko, ang mga
adunahan kanunay mangyatak sa katungod sa mga kabus natong katawhan ug nato nga mga mulupyo. Nitikyop na ang kilom-kilom diri sa among nahimutangan sa Barangay Kasili sa Konsolasyon sa amihan ng Subo. Usa magpasalamat ni sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanong Mabdos karong hapuna. Uban ni CB o ni Dr. Iris, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sab sa pareño nga pagsuporta sa atong programa. Ako ni pasalamatan karong hapuna si Ma'am Peta Baring. Nagsaulog siya siyang birthday, siyang sumad sa adlaw na tawhan karong adlaw, ug nihatag siya og birthday gift sa atong programa aron kuno makalahutay ang atong programa. Salamat kaayo sa inyong paghuna-huna ug mga paagi nga makalahutay ang atong programa. Atong mga programa dinhi sa atong plataporma sa YouTube. Niano lang ta sa YouTube ug lipay kay ko nga nakadaghan pa gyud ang atong mga subscribers. Mapunan ta og tagdulan gatos kada adlaw sa atong bag-o nga mga subscribers. Welcome sa atong bag-o mga subscribers. Salamat sa paghatag og higayon ining atong bag-ong plataporma. Pero usahay magkuyog sab sa bag-o natong mga subscribers sa mga trolls na magsugod daw panglawgaw diha sa comment box. Sagdi lang ato nang gi-open ang atong comment box para sa tanan nga gustong mo timang sa ilang mga komentaryo, gustong mo padangat sa ilang mga opinion. Why but-anay diri sa atong programa. Di ta kinahanglan na mag-uyon tanan, mahimo ra gid ta nga magkalahi og baruganan, and hopefully sa padagpingki sa atong mga opinion mas maayo na panghuna-huna ang motumaw ug maumol. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw sa panahom dayong kilom-kilom. Thank you very much, CB Girl.